One TV Patrol. Asenso sa Amis Administration mitimaan og MOA sa disud alang sa Green Program. Opisyal nang nahilakip ang Ozamis City sa Green Program human sa Memorandum of Agreement signing nga gipahigayon ni adtong Pebrero 16 ning tuiga sa opisina sa Department of Human Settlement and Urban Development o DSUD Region 10 sa Limkit Kay Gateway Tower 2. Personal nga mitambong si Mayor Sam Normango Fuentes uban sa ubang mga lokal nga punong ehekutibo sa rehiyon. Ang programa nga gisuportahan sa Local Government Support Fund nagtumong sa pagpalambo og mga parke, plaza, bike lanes, walkways ug uban pang green ug active mobility spaces aron mahimong mas luwas, mas himsog ug mas malungtaron ang dakbayan. Sumala sa DSUD 10, ang inisyatiba dili lamang alang sa kasamtangang henerasyon kundi alang usab sa umaabot. Dako ang pagpasalamat ni Mayor Fuentes sa paghilakip ning dakbayan isip benepisyaryo o gamisaan nga ipatuman ang programa nga may transparency, accountability o pag-atiman sa kinaiyahan. Pinaagi sa maong kasabutan, gipakita sa Ozamis City o ang ligon nga baruganan sa pagpanalipud sa kinayahan o paghimo og mas berde o mas puy-anong komunidad alang sa tanan. One TV Patrol.